Subay sa isyu sa pagpatuman ug aumento sa presyo sa mga tubig mainom, Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong nakigtigom sa mga opisyal sa water refilling station sa Dakbayan karong adlaw. Siluan mayroon dina sa report. Human miluwat og pamahayag si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong kagahapon sa buntag pinaagi sa iyang social media page nga walay pagtugot gikan sa konseho ug sa Local Price Coordinating Council ang 25 pesos nga presyo sa matagalon sa tubig mainom sa mga water refilling stations mikatap usab ang mga hulagway sa pagtambong sa mayor sa oath-taking sa mga officers sa asosasyon sa mga water refilling station sa Dakbayan niadtong milabayng buwan. Apan daling gipasabot sa mayor nga igo lang siyang administer sa oath-taking ug namong atol sa kalihukan. Apan wa nila hisguti ang pagpatuman og aumento sa presyo sa matagalon sa tubig mainom. Mura magud ang nigawas nga si Mayor Ahong maoy nagmando to increase the price. So wa sad ta moingon may nga dili sila kapa-increase, no? If they can justify their price, no? They submit that to, as I said, pwede nilang isubmit nila sa local price regulating council. Sa Executive Order No. 2022-032, one order reorganizing the Lapu-Lapu City Local Price Coordinating Council nga gilagdaan niadtong Hulyo 22, 2022 nga naglatid sa gahom ug katungdanan niini nga makaduso o baka makahimo og mga lakang pagkurihi sa walay pagtugot nga mga usbaw sa presyo o sa higayon nga masinati ang pagnihit sa supply sa mga nagunang panginahanglanon. Si Mayor Junard Ahong ug ang BPLO head nga si Claire Cabalda ang magsilbing chairperson niini. Samtang si Caterina Nabuya, DTI representative, ang vice chair. Langkuban kini sa mga miyembro sa usa ka konsehal sa Dakbayan, city administrator, city attorney, city treasurer ug market administrator. Gipasabot sa mayor nga anda mo sab siyang maminaw sa habig sa mga nanag-iya og mga water refilling stations. Gani karong hapon, usa ka tigom ang ipahigayon tali sa mayor ug sa mga opisyal sa maong asosasyon aron matuki ang maong issue. Hindi mo tamingon nga atong ipiton ang mga nagnegosyo. Wala, let's balance, no? Ang negosyo unsay insakto nga presyo nga sila po doon na po sila kita nga mabuhi sila. Ang mga katawhan po dili po sila maapiki po sa presyo nga mahal na kayo. Reasonable price lang. Kaganihang buntag, subling gilibot sa RTV Balitang Bisdak ang pipila ka mga water refilling station sa Dakbayan ug nabantayan namong gitangtang na ang mga nakapaskin kagahapon nga standard price sa matagalon sa tubig. Walay mga tag-iya sa naasoy water refilling station ang miluwat og pamahayag at ubangan sa kamera apan ilang giangkon nga padayon gihapon nilang gipatuman ang 25 pesos nga presyo matagalon sa tubig. Gidasunan usab kini sa pipila ka mga customers. Ang pangu sa asosasyon sa mga water refilling station sa Dakbayan, misaad usab nga muluwat sila sa ilang hiniusang pamahayag human sa ilang tigom sa mayor. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.